The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm chapter 1 verses 1 to 6 says, Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind drives away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Psalm 112, 5-7. A good man deals graciously and lends. He will guide his affairs with discretion. Surely he will never be shaken. The righteous will be in everlasting remembrance. He will not be afraid of evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. Psalm 119, 1-8. Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep his testimonies, who seek him with a whole heart. They also do no inquiry or iniquity. They walk in his ways. You have commanded us to keep your precepts diligently. Oh, that my ways were directed to keep your statutes. Then I would not be ashamed. When I look into all your commandments, I will praise you with uprightness of heart. When I learn your righteous judgments, I will keep your statutes. Oh, do not forsake me utterly. Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw agi kinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nanaba pa kitay mga sala nga atong tipigan diya sa atong kalag, kini mahimo lamang babag. They become barriers to the study of the Word of God. In fact, God the Holy Spirit, who is the teacher of truth, cannot function sa iyang ministry to enlighten you and to explain to you sa iyang kamaturan. Musa, aron ikaw may luna sa atong SOP o Standard Operating Procedure nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo diha sa 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique. Gikinahanglan natong isugid ang atong mga salang nahimo nining adlaw aron kini dili makababag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will
and make the most important decision in your life, in your entire life. Kaya mo kini ang labing minungdanong butang nga imong mapanag-iya sa dili ka pamubiya ning kalibutana. Believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, aron ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam ta sa tong kaugalingon o magampo ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausap paron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Nining adlaw ba ni kami o Dios sa among pagpadayon sa among spiritual momentum aron kami makapadayon sa among pagtubo hangtod makabot gayud namo kanang ang buot nimo ipakambuot kanamo spiritual maturity, the capacity stage, capacity for life. Busa uban ni kami ug salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga followers, mga subscribers ng atong Bible study ug kaninyo nga atong mga igsuon diha ni Kristo. Fellow believers, welcome kaninyong tanan. So, padayon kita sa atong paghisgot niining atong tun-anan nga atong giduputan, the real keys of success in life. Ang matuod yung mga yawi aron natong maangkon ang pagmalampuson sa atong kinabuhi. Okay? Padayon kita karon. Now, una sa tanan, sa di pa kita magsugod yun, ako kang hatagan og ideya, or let's say point of doctrine nga. Kini nga itong kalibutan is doomed. Ana ay impending na yun nga kalisdanan o ingnon tao, wa na kadaganan ang tao. Now, there are signs. Kining atong na sinati ni kalibutan na karon, mga sinyal na ni, mga timailan na ni, that this world is coming to an end. Of course, wa man ta makaibaw kanus agyod apan there is that doctrine of imminency. Imminency, buta sa nga mudangat gyud. It's imminent. Apan walan ta kaibaw kanus We do not know when, the precise time, apan na ay pagkasiguro yun. Sigurado. Okay? Now, ang nag-una yun ining sign ining ang mga katauhan karong panahon na they are lawless. But pasabot nga wala gyud kanang pagpanumbaling wala na mo nang nagsamot kining mga kagubot, rebellion, gubat. Ug kini dili naman di man nimo undang. Okay? Na ning contamination of all kinds of viruses, labi na karon nga na pandemic naman yun yung coronavirus nga nagka-tarantar na yun ang mga tao. You see? Na besan pag-unsang kamaing lakis mga scientists in the world cannot stop them. Kung dili buot ang Diyos nga mahunong, dili gid mahunong. O kining mao mga scientist huna-huna sila nga ilang maundang kini o wag yun, wa sila mahimo. They just cannot stop this unusual nga mga panghitabo karon. Nya daghang mga tao karon nga magsigid na sila
singgit diha nga let peace have a chance. No, there is no more peace. That there is no peace that will come to this world, not until the Prince of Peace comes. Walay kalinaw ning kalibutan na. Samot pa ni kagubot. Kaya dili ni kay paghadlok nimo. I am not a prophet ug unsa diha nga tulad ni pagpainumdum kanimo nga wala ang mga katawhan karong panahon na labi na kay niya kita sa age of apostasy. Ang mga katawhan lain na sila mga pasiuna. They have wrong priorities in life. Wrong priorities. Muna nga. Sa panahon nga mohimo silang desisyon, kanag yung mga desisyon na sayop yun. Dili yun husto, dili maayo. Nga naman, in the first place, ang mga sayop na ilang mga pasiuna. Sa may ilang mga pasiuna, well, entertainment, sa pa, ang ilang mga negosyo, tanan nga, kalibutanon nga, ilang giduputan mo na ilang pasiuna. Wrong priorities. Mao bitaw ng tugon sa Dios, lay up treasures in heaven, dili ka nang nga ani sa kalibutan, kay kining tanan nga mga pangandoy, mga tinguhan nimo ning kalibutan na lumalambay man lang. See? Apan ang mga butang tuwa sa itaas, lay up treasures in heaven, mao na mulungtad hangtod sa wanay katapusan. Mao na nga gipili bas kadaghanan ang laying up treasures dinhi sa kalibutan niya. Unta na may mando sa Dios pagyud sa Mateo 6:33 nga pangita ang una ang Dios ug ang iyang pagkamatarong o kining tanan imong gipangandoy igadugang ra. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you na. Idugang pa yun. Nagiuna man nimo ang sayop ng mga pasiuna. Imo magipangita una ang mga kalibutan ng mga butang ni. Mao na, produktor kasi mong desisyon lagi. Mao na nga, karong panahon na. Ayaw katinga. Apan, kung ikaw magtutuo, nagatubo, advancing in the Word of God, o ikaw nagmatinumanon sa sibog sa unahan sa imong Kristohanong pagkinabuhi, in your Christian advancement, padayon ka sa imong spiritual momentum, way huno, malahutayon ka, makugihon ka, nagmasigihon ka, tinguhan nimo nga makatubo. Og of course, na kay gugma, na kay gana, na kay kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Salmo 91:10 nagaingon, there shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. Na, why makadasdas, why makatandog kanimo ng mga unsa ng mga virus ba na unsa ng mga disease. Wala. Na, Salmo 91:10. Saad ni sa Dios. Unsa to akong giingon nimo, kun musaad ang Dios kanang sa ara unsa tumanon gyud og garantisado nga matuman yun. Dili mamakak ang Dios, dili siya Indian giver, mga nagiingon sa mga kabataan niya, mga Indian, dili oy. Ang Dios matinumanon gyud, mo na usas iyang kinaiya. Kung nakaila ka kinsa ug unsa ang Dios, mo na sigihan na tugtuon. Kinsa ug unsa ang Dios, mo na iyang saad. Di man nila. Psalm 91:10. Isuwat na di sa mong notebook. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh the dwelling.
Wala. Why makatandog kanimo? Kung ikaw nagatubo, mao na may nungdanon kayo ni atong gitunan din kita magmalampuson sa itong kinabuhi, magmadinaugon, o pinagilang atong pagkamakugihon, kanang masunuron, sunod lang ta, tuman. This is being humble towards the authority, the supreme authority, the Lord Jesus Christ. So mo ning sige tugtuon ang iyang mga pulong. O kung ikaw naay kahadlok na karon, na paranoid naman yung mga katawhan ron, mali na, this world is doomed. O unsa man nimo pag panalipod sa imong kaugalingon gikan ni gikagubtang COVID-19, kanang kaya lagi sana virus. Unsa man nimo pagpanalipod sa imong kaugalingon. Nanay akong mga practical usab nga ikadulot kanimo, labaw sa tanan ang mga espirituhanon nga ingnon ta mga practical or spiritual tips. Now, ang nag-una yun kanang musurinder ka ngadto sa Dios. Imong isurinder mo kaugalingon. Huwag ka magampo nga o gamita kining maong higayon, kini karong nagkagubot na, gamita ning usa ka oportunidad ingon nga magtutuo ka nga usab makatabang man po ka sa uban pinagi sa imong pag share no ni pagpaambit nimo niini ug labaw sa tanan di man labaw sa tanan, most importantly nga imong mapaambit, you share the good news of salvation, ang maayong balita sa kaluwasan. Unsa may mga practical nga mga tips, of course naibaw naman ta na as announced by the CDC, by the kanang naay uban pang mga ahensya nga may katungdanan niini. Na practical, manghugas kasi mong kamot, gamitang sabon, tubig, as many times as you can kada adlaw. Unsa pa? Ayaw sige og kanang hikap sa imong mata, imong baba, imong ilong, ilabi na ko ng imong kamot way hugas. Unsa pa? Kung ikaw mo ubo o mo kanang manikma baron o kanang sneezing, takpi, tabune po ng imong baba, uban sa tisyo, gabitig tisyo. Then ibalibag na, ilabay dayon human nimo gamit. Now, kung unsa pa, kung ikaw bation o kakapoy o na imong bation nga murag nasakit ka, pag gamit na niyang maskara, kanang ikagumtan ros mga kadaghanang ilan ang ipang hoard gani, ang uban wa nay baligya, kanang mask ba isuloob na niya aron ka dili ka makatakod sa uban. Unsa pa? Ayaw kataranta, ayaw, relax lang. Tungod kayo di ka ma-relax, ang imong pagkataranta na mao ni makaubo sa imong resistance. Gusto? Na unsa man nimo pagpasaka sa imong immune system sa man? Well, ehersisyo, exercise. Nya painit. Painit sa atubang ka sa adlaw diha, painit, sunlight. Unsa pa? Pagbaton og hustong pahuway. Get enough sleep. Unsa pa? Likay nas mga tamis, likay. Unsa pa?
So, bantay ka ng imong jita. Imo bang pagkaon ba? So, matnguni ng imong, ampingi ng imong lawas. Apan, sa katapusan, naya kong isugyot nimo. Kung ikaw masakit o nakay ka ng temperature, fever, kung sa may mayong angay ni mong buhaton, anara ka sa bahay. Stay at home. O pagkikita og doktor, o narambal. Kaya di man po kabuot kita makatakod sa uban, diha ba sa inyong eskwelahan, diha ba sa inyong opisina, di ba? Ayaw patakod. So, unya, pagampo nga kiniuntang coronavirus, dili unta kini mo kalat pag daghang mga tao nini kalibutan na. Muhunong na unta kini. Atong ampuan nga ang Dios magapanalipod kanato gikan ining maong epidemic ug kita mo barog lig-on sa pagbarog gamiton kanang pulong sa Dios de Salmo 91:10 di pa lang dugay akong quote nimo, there shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. So ayon ang kalimti. So, well, just to give you kanang some tips kay menungdanon na nilabi na ning panahon nga wala gato nga nagkaguliyang na ning atong kalibutan o andam ta kita mga magtotoo na ay pulong sa Dios sa atong kalag andam ta anytime nga mubalik na ang atong Ginoo sa pagkuha kanato kuhaon man taniya ilikay man taniya gikan sa grabing panahon nga gitawag og tribulation period. Kaya ang sunod kong hitabo nining atong kalibutan labi na ka na itong mga magtotoo mga kuhaon ta sa Dios. Kuhaon kita, we will be snatched away like a thief in the night, moabot ka na. So walay wanta kay Bokanus apan moabot. It is God's appointed time. Iya gina. So dito makabuot sa iyang panahon. Watay mahimo sa iyang panahon kay siya ang nasayod ng tanan. But remember the principle. Christ controls history. Why metabo niya itong kalibutan without the permission of our Lord Jesus Christ? Kasabot ka? Sabtagi na. Okay. Balik ta sa atong leksyon, the real keys of success in life. Okay. Now, niya naman ta kita magahisgot karon sa claiming God's promises every single moment of every day. Okay? Ang atong pag-angkon sa mga saad sa Dios. Saan mo niyo pag-angkon ang saad sa Dios? Pagtuon, pagkaton, pagtuon, yan ang maong saad sa Dios. Kadaghang mga saad sa Dios. Kanang atong basahon din sa di pa ta magsugod sa Bible study. Mao na ang mga saad sa Dios. You see? Mga saad sa Dios. Saad nga matuman gyud. Okay? So, claim God's promises every single moment of every day. Matagutlo sa atong kinabuhi. Adlaw-adlaw. Kini, this will lead us to occupation with Christ. Dala ka nato sa atong pagkaokupado na kang Ginoong Jesucristo. Now, by the way, may mga punto akong dadon kanimo nga maulig itong akong giingon ni padugay nga kining atong kalibutan karon wa na nakabali mo ni gitawag og reverse process reversionism na yan. Okay? Bisan pa mga magtotoo, wala gyud. Wala sila pagpanumbaling. Nangausab lagi ang ilang mga pasiuna, ilang priorities. Muna nga. Yes, Isaiah 5:20-21, nagaingon man diha nga, woe to those who call evil good
good as evil. Mana nga bali na lagi karong panahon na. So, mo to ang technical word nining maong bersikulo Isaiah 5:20-21. Mo ni akong giingon ni padugay. Reverse process reversionism. Nagkabali na tanan. Okay? Og sa atong giingon kanimo nga sa atong pagkinabuhi ingon ng mga Kristohanon na malagi tayo mga kaaway nga espirituhanon usan ini ang atong kinaiyang makasasala. Na sa Romans 6:4 nagaingon, knowing this, our old man, ang old man diha is our old nature is crucified with him. Crucified with him kinsa man? Kang Ginoo Kristo. Gilansang sa cross uban kaniya, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Now, kita mga magtotoo, by the way, receive the so-called double portion. Mao ni atong gidawat ingon nga mga magtotoo. Unsa man nag-una nini, the perfect righteousness of God the Father, hingpit nga pagkamatarong sa Dios Kamahan, o ang hingpit nga pagkamatarong ni Ginoong Kristo. Mao nagingan lang itong double portion. Okay? Now, why excuse lagi kanatong mga magtotoo not to advance sa atong espirituhan o pagkinabuhi? Nga naman. Why? Because God provided them all the assets. They provided them. Kita, ng mga magtutugi, sangkapan yun sa mga spiritual assets sa Diyos. Mauna nga, giingon diya sa Colossus 3:1, if ye then be risen with Christ. Kanang, nag-iingon diya, if ye then be risen with Christ. Mauna ang current positional truth. Ang current positional truth kay kinigod na mangunay giingon sa Griego nga grammar, if kanang if kun sa Bisaya, if conditional man na doon naman ay kanang tulo ka matang sa kining kanang class condition. Okay, first kining if dinhi nga giingon diha sa Colossus 3:1, if ye then be risen, kini first class condition, kay doon na itulo lagi, first class condition, second class condition, third class condition. Ang first class condition mo tubag sa pangutan na yes. Okay, ang second is no. Upan ang ikatulo, maybe yes, maybe no. Kasabot ka. Okay, so if conditional, nay condition ba? Now, of course, sa ilang grammar, the Greek grammar, na gitawag prothesis. Kini mo i-premise. But pasabot, pasiuna. Unya, ang musunod niya na is apodosis. Na kinakong ipanglitok, mga Grigong pulong ni. Apodosis, ang bot pasabot is conclusion. Nagasunod na. So, pasiuna, premise, conclusion, nagasunod. So, kini ang Colossus 3:1, the condition is true. Thus, it's in the first class condition. Usta? Unsa may tubag sa first class condition? Yes. You see? So, dihas versikulo 1, kung balikon, pagbasa, if ye then be risen with Christ, kining musunod niya na is to search, to learn. Ang seek, by the way, Grigo nga pulong sa seek, pagpangita, zeteo, mao kanay Grigong pulong. Greek word is zeteo, Z-E-T-E-O. Ang pasabot, to search, to learn. Now,
Ang pasabot ninig yung seek is careful investigation or searching. Makuti nimo nga pag kanang susi mudawat makanya ng Binisaya ang pagsusi, investigate or search, or ang pasabot niya na laing synonym, to try to find out, to seek information, keep seeking. Okay? Now, lain pong Grigong pulong is gihanlag perazzo, to try to test. So, imong examinon. Kanya ang dukimazzo, to try to test po, pasabot, examine. Now, kini nagpasabot o customary iterative present. To attempt to learn by careful investigation or searching. Now, niining bahina, we presume that we know the meaning of the positional truth. Okay? Sa atong naibawan, kini, this is divided or categorized into two, retroactive o current. Now, last time, nga atong gihisgutan ang Colossus 3:1, if ye then be risen with Christ, keep seeking the things above. Kining above din he. By the way, F is condition. Kanang the things above, mao ni ang positional truth. Positional truth. So, ang F diha is kanang prothesis, premise, pasiuna. Unya ang keep seeking the things above, mao ni apodosis, conclusion or nagsunod. Now, ni ay na presentation din giingon din, if you are stoned, batuon ka, if your eyes sinneth, if your hands sinneth, if you are slapped in your face, presentation kini. If with if, ngunay prothesis. Now, so ang evidence inference din is prothesis. Ang equivalence mo ni ang prothesis pod. Now, okay, ablihin imong Biblia dito sa Roma 10:9. Romans 10:9. Nagaingon kini. If you confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Now, kanang if you confess with your mouth, mo ni compound prothesis. Ang inverse condition, simple apodosis. Okay? Pasabot niya na nga, you will be saved. So, another example, 1 John 1:10. Sunod man sa 1 John 1:9. 1 John 1:10, ang una nini prothesis, ikaduha apodosis. Ang inverse condition, if prothesis is true, ang apodosis pod is also true. So, imperative mode has many kinds. No? Ang imperative, kini is kanang mood of command. Kaya mo ni mudo sa pag kanang sugo. Okay? Mo man ang tingali Binisaya, no? Panalitan. Ako ang taga-himplo. Kung ibutang nimo imong kamot diha sa kanang kalayo, kanang imong kamot, mapaso yun. If you put your hand in the fire, your hand will be burned. Now, mo na ito mild command. Mild. Mild na. Apan kung maingon ka nga, don't put your hand so your hand will not get burned,
Mao na direct command. Kasabot ka. Kadtong usa mo'y mild command. If you put your hand in the fire, your hand will be burned. Mild command. Apan kung direct command, ayaw ibutang imong kamot, aron ka na imong kamot, dili mapaso. Direct command. Kita nimo? Now, Colossians 3:1 again. Balik ta. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Moni, if ye then be risen with Christ, current positional truth. Now, okay. Keep seeking the things above. Unsa maning mga things above? What are these things that are above? What are up above? Okay. Itong isgutan Tubag nga ang paglingkod ni Ginoong Kristo didto sa tuong kamot sa Amahan. Above us. Okay? Kay above man. Now, Philippians 3:13 says, Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. Now, okay, basaha ang Kapitulo 14. Ang versikulo 14, naghisgot ni these things above, up above, are what God commands us to learn, study, and apply in our present life, and come to the knowledge of the Word of God. Mao na, mga butang nga tuwa sa ibabaw. Now, to sum up God's will for you, believer, mao kini, to be regenerated, na tao pag-usab, o pagtubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. 2 Peter 3:18. So, mando sa Dios, study the mind of Christ. Study the Word of God, which is the mind of Christ. Huna ni Ginoong Kristo. 1 Corinthians 2:16. So, we have been commanded to assimilate sa kamatuoran sa Dios. Assimilate God's truth nga atong gitawag ni sa laing pagkasulti post-salvation epistemological rehabilitation. Sa ato pa kinahanglan tag rehab, gikan mangutas pagkadili magtotoo karon. Mga magtotoo daman ta kinahanglan i-rehab. Kaya napay mga remnants, mga salin pa sa atong pagkadili magtotoo. Sabot ka? So, Proverbs 15:24. Okay, magsige lang ko quote din Proverbs 15:24 says, the way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. Proverbs 10:27, the fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Proverbs 14:27, the fear of the Lord is a fountain of life, to depart from the snares of death. Now, balik tas Colossus 3:1 na pod. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Zeteo, seeking, to search, to learn. Laing hubad na to nini, seeking, zeteo, is to try to learn. Careful investigation or searching, to seek information. Keep seeking, to try to find out. So, kung ikaw sa kakristuhanon, then keep searching. Seek information, those things above. Mao ni atong ipangtun-an adlaw-adlaw. The things above. Dili ni things kanang dinhi sa kalibutan dili. Now, there is a point of doctrine I would like to stress. Alang kanimo, fellow believer.
seeking the above dinhi needs motivation and encouragement. Gusto? Kailangan pagdasig. Encouragement. Pagdasig based on the command, keep seeking the things above. So what again are the things above? Balik na po na akong pangutanan niyo. The Lord Jesus Christ current position in heaven. Unsa may ang current position? He is seated at the right hand of God the Father. Gusto? Okay, adto ta sa Philippians 3:13 to 14. Ato lang nang kanang salot diha sa awahin na dapit giingon diha nga the upward call. Okay, naghiskot man ng upward call. Kunsa man nag-upward? Above. Gusto? So, kini yung upward call nato, ang atong pagkapinili, we have been elected. Kaya kitang tanang mga magtutuo are elected for salvation. Kasabot ka? We are elected for salvation. When we believers, sa diha nga kita mituo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, wa man nato siya imbitaha. We did not invite Christ into our heart. Why? Sayop magunang miyong kag invite Christ into your heart. Dili. Why? Because our heart is deceitful. Deceitful. Ano sabi deceitful? Malinglahon. We just believe in Christ and we got saved. Basta. Igor tang mituo kaniya. O kita naluwas. We only used the non-meritorious faith. Why merito ng pagtuo? Ephesians 2:8 and 9 sa gisulti. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na. Now, kining upward call din to follow God's will here on earth. Mao na ibuot pasabot ang atong pagsunod sa kabubuton sa Diyos dinis kalibutan. So, ang atong tumong, atong goal, atong objective as people is salvation. Alang sa tanang tao. Okay? So, patamaluwas, salvation. After that, unsa man sunod natong goal, Bible truth. This is what every believer aims now, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. I hope wala na nimo makalimti, ha? And eventually we become spiritually mature. Kung kita nagmalaho tayo, nagmasigyuhon, nagmakugihon. Okay? Og this is the step to be a winner believer. Buot kang mulampo sa imong kinabuhi. Mao ni. Tuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, paghangop, okay? Embrace og atong gamiton sa atong kinabuhing Kristohanon. So, diya sa 1 Timoteo 2:1-4, there is exhortation to all believers. Diya sa verse 4, nag-ingon diya, God wills that all men be saved. 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. So, migamit kita sa pagtuo in God's Word. So, by hearing the truth, Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Now, diha po sa Proverbio 10:27, gesgot ka na diha og fear of God. Kining fear of God, sa ibut pasabot, nahadlo ka sa Dios. Pasabot ning fear is respect, reverence, and honor ngadto sa Dios. Mao nay but pasabot niya ng fear of God. Now, Proverbs 14:27,
nagaingon usab nga fear of the Lord. Okay? Pagtahod, paghantag og dungog, paghigugma, pagtuman, paghimaya, pagtamod, mao ni mga synonym meaning fear of the Lord. Now, if we follow God's mandate, kung kita magatuman sa iyang sugo, iyang mando, our life will be lengthened. Mutaas itong kinabuhi. Kung buot kag taas nga kinabuhi, then follow God's mandate. Bitaw ng John 14:15, if you love me, you will obey my word. Verse 21, sa isulti, he who has my word and obeys me loves me, and the Father and I, and we will disclose to them those who have my word and keep it. Yes, we truly love the Lord Jesus Christ once we are able to develop ugmad na kita sa atong personal sense of destiny. Hinumdum ka sa personal sense of destiny? Now, when can we truly say what a friend we have in Jesus? Ano sa aman? If we have been seeking the things above, balik na po ng zeteo. If we have been seeking the things above by advancing in our unique spiritual life, that is the time we can truly say what a friend we have in Jesus. 1 John 5:2-3, for this is the love of God, who is the object or the subject. Now, in plenary genitive, this means, for this is the love for God. Kanibot pasabot. For God. Now, by the way, lahi ang love for God o love of God. Love of God, ang atong mga to kaniya. Of course. Love for God, this is a result of the love of God. Okay? Now, because it is in the itawag nilang plenary genitive, may mo ma-reverse, imong bali-balihon. Okay? Now, di man nga Kolosas 3:1, man itong iduputan, no? This verse has a lot of doctrine that is explained. Mao nang usa nini, mao nang isgutan itong positional truth. Mao na nga ang pulong sa Diyos na gyan, keep seeking, padayon, sa pangita o pagsusi. Keep seeking, zeteo, Greek word, the things above. Keep seeking. Nasa imperative mode of command, modo sa sugo. Okay? Keep seeking is in the imperative mode, but it is conditional. Ayaw naglimti. Kay there are two things man. Positional truth o keep seeking the things above. Sa diha nga ang atong Ginoo Kristo na banhaw, miadto siya sa langit. He went up to heaven. So, kita usab nga mga magtotoo, after we are resurrected, human sa kanang pagsakdaw, pag-rapture, ining pagsakdaw na sa Dios kanato, we go up to heaven. Above. Zeteo is in the customary iterative present. So, may pasabot din yung customary. Mao'y naandan. May pasabot. Kining iterative, balik-balik. So, mao'y naandan o balik-balik. Now, following the mandate or not following it of Colossians 3:1 is a matter of priority. You see? Na mugawas na po ng priority. Ug ato ning ipadayon paghisgot ug mapuhon kining bahin ining priority. Magampo ta.
Oh, by the way, ayaw sa ipa ang pagsunod nini, pagkamalaw tayo ni mas pagsunod nini, masubayon, makugihon, masigihon. Magampo ta, amahan namong Dios. Salamat nining laing nga higayon nga kami nagatuon sa imong pulong, pinagi sa imong paglamdag kanamo. Sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat nining tanan o Dios. Grasya kining tanan, wala kami amo nini. We do not deserve it, we do not work for it, we do not earn it. Because it's all grace. Salamat niya mong Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi, aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.